ilahang kwartel ug ilahang park. So karon kontak ko na to si John Kevin official. Tinggal gang. So maayong buntag dahil ninyo diha mga kalaagan. Time check alas 7:21 sa buntag. So naata diri karon sa Oslo mga kalaagan sa ilahang park. So nice kayo. So John Kevin official, asa na ka? I-PM na to mga kalaagan para makapapicture ta diha ug makapa-shoutout. Ito dito unahan mga kalaagan. Quarter sa Oslo. Nice. Ilahang quarter ug ilahang park mga kalaagan. Wow, makasana all jud kaayo. Tuloy ta ang unahan. So mao dahil ni park nila diri sa Oslo mga kalaagan, no? Nindot kayo. Nice kayo. Kunya perfect kayo sa mga pamilya nga magbanding ba. Oh. Wow. Ninduta dere oy makawala sa stress kaning daplig dagat ba. Hamugaway kayo ang palibot mga kalaagan, limpyo kayo. So naay mga nag-jogging diri o nanglakaw diri. So ari na to i-park ni ato ang motor diri mga kalaagan. So mao na ilang simbahan. So diri ta dapit. Ug karon pakiton ta mo kung unsa kanindot ilang park. Gikan diri sa park sa Oslo mga kalaagan, no, makita sa diri ang Sumilon Island. Kana siya. So katong hilig og dagat, pwede kayo mamulingkod dire o magpaabot kung kanos ang motaob ang dagat. Suruyon sa nato ng ilahang kwartel. Na siya. Karaan na kayo. Nalaag na nato yung ilahang kwartel mga kalaagan, no? Napakita na sa nako ang ilahang simbahan. So karon kontak ko na to si John Kevin official kay usahay ari na siya diri kung mag-vlog na siya. So atong kontakon kung asa siya mga kalaagan. 5 minutes later. Na-contact na nato si John Kevin official. So let's go. So
So mangutana ta diri mga kalaagan kung asa babaw ko sa merkado. Dito diri mga kalaagan mangutana. Boss, asa ang fire station diri boss? Bumbirohan fire station. Bumbiro? Masarap dito, babaw. Asa agion? Hindi, babaw. Babaw. Asa agion? Dito yung kita. Ah, diha. Yan, yung kita niya. Thank you. Ano po na niya, ano yung kita? Babaw. Thank you, thank you. Sir, boss, asa ang fire station dere? Kala sir, liyo lang, kala liyo ng merkado, na yung mga, na yung fire truck na sir, liyo. Tuyo ka na. Kala sir, tanong niya. Ah, thank you. The station fire. Murag nalapas ko mga kalaagan. Murag nalapas ta. Boss, asa ang fire station dere? Ha? Fire station. Fire? Asa agion? Pwede kang tuyok, ana? Ah, dito Pikas. Ana Dito. Ah, thank you. Yun, dari dahil mga kalaagan. So, nalapas ta. Tara, nakita na nato mga kalaagan, no? Wala siya kabantay na to mga kalaagan, pero kita na to niya. Tara. Kini siya mga kalaagan, no? Sa cellphone lang ako na siya makitaan sa iyang mga vlog, sa iyang mga content. So, ato lang paabuton gamay mga kalaagan kay video murag busy siya. Busy dol, busy. Yes, nisturbo nung ting adol. Kinsa kayo nagkakay mo ito. Shout out lang adol. Shout out sa Tanang Malaboyok Riders Club. Yun. Shout out ninyo, gang. Sa Cubs TV, shout out. Yeah, lamat ya dol. Pasensya na kayo dol nga nakuha sa dol. Nagkakami dito. And so weh, doan man dai video man dai dol. So, nakita na ginato sa personal si John Kevin Official. So, nagpasalamat ko kaniya mga kalagan kay bisan og busy kayo siya. Gitagaan diya punta og higayon ba nga makahinabi siya kadyot o makapapicture. So, thank you kayo John Kevin Official. Worth it ako ang pag-ari sa Oslo mga kalaagan, no. Nakitaan ginato siya. So, yun. So, direrang kukutob mga kalaagan. Sa mga nag-rides karon, ride safe. Amping kanunay. Peace off.